Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dahil no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. O karon sa sumpay ning Sigilanon, ang karibal kong lolo. That's the way I like it. Dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Ang mga ulitaw. Uri patawag ko. Dayon gyud ko dai. Ala, nagpurol. Silang duha nagpurol. Wow. W. Ginoo ko, kalit pala kami to nga, Pipito. Diyan man dahil taong kagikan. Ha? Pipito, diyan kagikan, ha? Kumusta naman taon mo ay mga gwaps? Ay. Okay ra kayo, mi Pipito. Ikaw mo'y among kumustahon kung ngano kalit lang kang nawa o sa kasimana. Diyan man dahil kagikan. Muro mo kag tagulilong. Bitaw, Pits. Nganong karon man lang taon ka magpakitag balik, uy. Diin man di kagikan. Nabalak ka, biming tanan din kay kalit, ragit kay kang nawa. Ano ni? Kuan lit, Glenn. Ako nagpasalamat kong dako kay bisang unsaon. Wa gyud mo mausab nagpuro lang gyapon. Wa mo angin kabalakan ako. Ako tong gituyo nga milikay ko kay murag init king isyu ni Tasyo ba. Kabantayan ko murag init kayo. Bahat. Binay nagbahad nako nga ila ko na kong idamay ining isyu ha. Tago ito kulite nga dutso ko buhol. Moto nga. Mao ba? Tago ko. Dito dahil ka ni Tago, Pits. Nga hasta man ang imong pamilya, nabalaka man kaayo nimo. Dito ko sa akong amigo, kuan, pagkatinuod lang sa tihan, tamo dito, gyud ko sa bukid sa toong. Kabantay mo na, anong toong? Wala, sa tinuod, Sawa. Glenn, toong gyud, dili, sawa. Sa toong. Hindi kong naasawaang. Tagang yung ibalita niya, Minaw, good morning. Unsa man ibalita di mo, Pits. Tungwang da. Kaya, may tungod sa kamatayo ni Sir Binondo. Sige, be. Unsa man kuno ng balita, Pits, be. Sulti dayon, me. Anak ka nga, sige. Is, mana. Ano. Sige na ba? Kuan. Medyo sensitibo ng balita, Aglin. Lisod man itihuan, pero kabantay ka ng lisod tuhuan. Pero naay nagsulti na ko nga ligon kayong saksi o testigo sa pagpatay gyud ni Sir Binondo. Ha? Kinsa man, Pits. Sulti dayon, me. Ay, nagpagdagdag paigot. Ano ni ha? Kaya, tanong sa kusinyang porol. Pagkanindot. Okay. Yan na. Ang nagpapatay gyud ko no ni Sir Binondo, mao si Renato mismo. Unsa? Ano yan, sa ning lisod. Sigurado ka, Pits? Sure gid ka? Bitaw, sure ka? Ulagi. Mismo ang tao. Maragsulti na ko, ana. Apil mismo sa krimen sa pagpatay ni Sir Binondo. Wala no. Wala. Abot mo ipasabot, Pits. Naistorya ni mo mismo ang kriminal? Tulog ko nun sila katao nga mikala sa kinabuhi ni Sir Binondo. Kinuo ko. Kinsa man ang tawhana, Pits? Kinang, ano ni ha? Lingi ko gamay. Lingi ko speakers. Pulos nagpuro dyan. Kanang, pasensya na kayo mulit, Glenn, nga di ko makasulti ninyo kung kinsay panganay ng tawhana. Pero, may bawraon niya mo sa unahan. Ako nang istoryahon si Tasyo bahin niya ng balita. Nagsige ba yato pangita ni Mustasyo, Pits? Nakita man miniya pirmi. Ngita na ko. Nakita ba niya mo na? Nakita mo niya? Oo, pirmi may magkita. Sagad ato siya sa amo. Nabala ka na gani kay to siya nimo kung asa na kuno ka. Ay is. Ay is. Ang arang nito Ay. ay. Usay ay is. Ingna siya. Hoy, ni. Paliwag lang, Glenn, ingna siya. Naggusto na ko siyang may istorya. Ay is. Oh, is. O siya uwis? Oh, sure. Ala! Sige, ako gisya ingnon. Hindi. Iske. Sige. Binimugsan ko niya ang kabataan, oh. Salamat kayo. Uy, Gusto Pits. na ko siya, Gusto na ko siya karong gabi. Gusto ko makisulti niya karong gabi. Sige. Unya, ato unya tikas inyo ha. Tay bawon na unya tika kun may istorya na nako stasyo usab.
Sige, sige, sige. Magpaabot unya ako nimo. Wayo ko kapugong rin. Moto nga ako gisa na dapatan. Dakong sayop tong imong gihimo. Walang tutunin mo siya dapati kay musamuta ka komplikado nining kalaki ha. Pasino niya og magpataka ni hinuon na og panabi nga to sa tiguang. Pasensya na kayo rin. Kinahanglan nga mantigo kang kontrol sa imong kaugalingon. Aron nga dili masabtan nga atong lihok. Ilabi na nga nara ba tayo plano nga hipuso nato ng babayhana. Mao lagi. Maklagot ko kayo. Gihulga mo ko niya nga. Iya ko nung tang bukingon. Sige lang. Samtang wapay kisaw kayo ang palibot. Naibaw kong nagpugong pa na siya siyang kaugalingon. Makakita ganit itaw nindot nga binta. Kinahanglan yun nga mahipos na ninyo si Toribia. Mao ginaya mong paningkamutan rin. Andam na kayo nga kung mga tao sa gawas. Nagpaabot na lang yun na sila sa atong signal dinisod. Mabot lagi ng higayo na sa di marugay. Pusa kinahanglang alisto lang yun tapirme. Salamat rin sa imong bulawanon kintambag. Kinahanglang di igiyod ta masipyat. Kay kung ato na patakaan, kita gyud mabutang sa dakong alanganin ining hitabua. Sa tinuula no, nabala ka kay ko nga basin og mupya ito niya Toribia ba? Ako rin bahala. Bangilan na nako daan sa Luluguryo. Ano nga, di gyud magkapurma na babayana din eh. Ako ginisa ang tanan rin. Sukad nga nakuha na ito ka ng babayana. Naghatag nagdakog labad sa tungo. Uwahin ang pagmahay, Junil. Mahinay ka naman ginin nato. Ato lagyan ng pangitaan o paagi para muhilom. Salamat yun kayo sa mong pagsabot rin ha. Oh, pero wala pasabot ha nga. Mukumpiyansa ka. Kinahanglang yung maningkamot kag mayo. Nga mahipos na ni mong tiguanga. Mao lagi. Ako ginabuhaton rin. Saad gina ako nimo. Kinahanglang Junil. Mga paghimo ng daan o mga plano o nga mulampos yung ka. Nana rin. Nagkaplano lang tanan. Ang pag-execute na lang yun nato. Mo'y kuha nga ni. Aron di na rin yun ta mapalpak. Kana mo'y labing importante. Na dili yung ka mapalpak. Hala! Paguhaan na ng ibang bagas nila. Layas na din eh. Nabuang naman ka na, day. Oh! Nganong imo mo ko palayason? Ikaw mo'y layas din eh. Ha! Layas kay nagbuwag na ta! Mahilom niya. Oh! Ikaw mo'y angay mo palayo din eh. Kay kining baya, ako man eh. Ako'y nagpalit niyo ta. O ako'y nagpatukod din eh. Ngano naman sad mo nay, tay? Nay! Gipalayas na dako di mga mahal nga maing laki! Nga naman ay. Unsa may hinungdan? Naglagot ko inig niya. Nasakpan na ako nga nagdako sila Toribia. Ha? Tinuod na tay? Ay, hanggaw mo na imong inahan. Di maminaw pasabdon. Ikay hanggaw! Yay. Usay pasabton, ha? Usay pasabton! Bisag napakita ko nga nagdakos magduwa. Unya, naghuwap-huwap pagka sa iyang boko-boko. Ha? Unya, napagipahilak-hilak si Toribia. O saban, doon na nahitabo ninyo duwa. Oh, pagkauwaw ka lang. Si Uwaw. Oh, ang maugili mo eh. Tay, tinuod na tay nga nagakos mong duha tay? Si Toribia ray migakos na ako. Tanawa, nakadungog ka. Di ang kondo niya nga nagakos ni Toribia. Minaw ha. Minaw lagi. Minaw, di ka paruson ba? Paruson ka ron. Nay. Sige ko na. Ato na, nay, paminaw sa Ikaw natos tatay na. niya kay matamparusan unya ka, nay. Bida. Sige na, para di ta magkayagaw. Sige tay, sulti tay ka, maminaw mi. Ani ni. Abi ni Molita, si Toribia, nakagakos to na kong ahat, kay nagpalaban in taon to na ko, kay gitamparos mo siyang Junel. Ha? Gitamparos tay? Oo! Gitamparos siya sa way igong hinungdan. Oh. Unsa may rason nga gitamparos man siya tay? Nasukor ko ng kalit Junel niya. O niya, gitamparos din siya. Nga, naabdan pag ginako nga, naglali sila. Motong, akong gibados Junel sa iyang gibuhat. O niya, nagpalaban din ako sa Toribia. Ana na. Nga bilabay sa dayon ka.
Ang amo sa butan man ko. Hey! Oh, subsag ako, ang susi akong basagdan. Hey, Buday! Buday! Hindi. Klaro di kayo nga na kay pagtanaw Toribia. Ikaw ba, ambil utok ni mo? Naging sakit ang utok ni mo? Sakit sakit sa utak! Nay, nay. Sakit. Nay, ayaw lang sa dayo kasuko, nay. Nay, kalma. Kalma lang. Nagklaro sa utok. Lisod ba ya? Tay, ikaw sun, magsigisog kag panungog. Nay, lisod ba ya kayo na maglalis mo sa butang nga wa gihinungdan, nay? Naglagot bitaw ko niya. Gingnan di ko nga, magbuwag ko na yun, Hey! Buwag. Bitaw! Makigbuwag yung ko mo kay badlugod kay kapilis Ayaw lagi, nay. Ayaw lagi. Alkansi baya ka, nay, kung imong buwagan sa tatay. Klaro sa utok ni. Ay, utok ni mo, gawas imong mata. Gano'n kan si Mangko nga mas pabor ba ninoon ka? Nga naman dahil ako na siyang ilisan og Merkano. Ay, baya. Si nanay. Ilisang gulo ko ng merkado. Oy! Amerikano! Amerikano, tay. Pag Tigbuwag ikaw sad na ino, nangandoy pag yung kag Amerikano nga. Hapit na magaling na mahurot o katangtang na imong mga ngipon. Ni mangunay, mangkalolita. Hoy, Ay. ikaw balita ba? Dili na lisod karong panahon na, ay! Nga naman dayo magpataog ko bustiso. Nya, magpasiksik ko pagayo. Uy, Sigurado yun, dagang yun niya maibog na ko. hala! Oh. Pila gaba ni mo daday. Ulo, gabo. Pusta na ita. Ulo. Oy, bisag pagkapinan pagkagbubot. Huwag mo palit ni mo. Hilas ba yan ni mo, Felix Tuha ka? Ganda pula ilong ni mo. Huwag ka magtanaw sa imong dagway. Wa. Mura magtagtingkaron. Naon sa baya mong duha. Uy, paghilom na lagi mo. Pag-uli mo, uy. Bitaw. Ayaw mo pagsigig lalis ang butang nga way hinungdan. Mao. Kumusta, Lo? Lingkod na to. Pinata importanteng hisgutan. Ha? Bahin sa unsam na, Lo? Bahinis kaso nga imong gipasaka batok na tasyo. Kaya nga nang Lo? Hangyo lang ninako ni mo na to. Kung mahimo lang unta, iatras lang unta ni mo. Ang kaso batok ni tasyo. Ha? Uy! Nga naman, Lo? Gusto kong mahusay na tanin ng problemahan na to. Temper ko na, Lo. Para maglahi kayo ang tuno sa imong sinultihan karon. Buot man iway pasabot nga. Pasagda na lang na to stasyo sa iyang mga kabuang. Sa iyang gibuhat ni Papa kanay adto. O ilabinos pagpatay sa punyan niya nako. Pabre gusto na mong mahitabo, Lo? Nga magkalingkawas ang taong kriminal. Gusto lang unta nako na to nga husayon una natong tulok kining tanan. Si Husay nga mong ipangita, Lo. Nga maghinila kay ta din Nga paminaw na to ang mga bakak nga istorya ni Tasyo. Utang buot na to. Managsuon mo. Wa ko igsoong kriminal, Lo. Di ba og ka na? Og si Tasyo, usalag ka sinagop sa atong pamilya. Paminawa una ko rin nato. Lo, bisag kung sa pa'y mahitabo, dili gyud ko makig-ariglo ni Tasyo. Angay siyang masilutan sa silot ng kamatayon. Tigdaod ba to Rebiaga gitamparos ka ni Junel? O, daday. Iya kong gitamparos. Tungod kay nasuko siya na ako nga ako siyang gisuklan sa iyang mga bahad na ako. Pasensya na kaayo to Rebia. Nagtuog yung kong na may relasyon ni Felix. Wain taon, daday, uy. Buutan kay kuno. Kana bang nahitabo ni mo ba? Mas may patingali nga imo na lang sultias guryo. Isumbong na nimo niya rumatagam na sa sinatog si Junel. Kay di naman na mayo lang gibuhat ni mo. Sa tinuod lang, daday. Nahadlok na bayag yung ko ini. Wa lang yun ako ipakita nila ni Junel nga gibati kog dakong kahadlok nila. Ay, maulag na eh. Naaan tanaw noon mong duhas Felix da. Ay, abi ni mo na to, Ribs. Hindi na ni mo isumbong ni Guryo, no? Ikaw ragya po'y alkansian. Busayaw yun pagpadaog sa imong kadlok. Ay, kasultihon na bayag yun kaayo ko. Pero, ako lang yung gipugngan una.
Nangita lang ko sa maayong higayon, daday. Aron dili ko mabutang sa dakong alanganin. Wabag kaya ngay kadlukan. Kay buto ba gyud as guryo nimo? Ay, Angay gyud nga musulti na ka na Toribia. Kay ikaw magyud kahatag sa detalye kung unsay mga daotang plano nila ni Renato ug Junel. Sakto ka ni paspas naman sa kagkalit ay buutan kay kaganina. Sakto ka, daday. Hapit na. May higayon ra gyud nga musulti gyud ko ni Goryo. Buang nga musuol man gud ay. Ay Toribia. Ayaw gyud gaya. Kay alkansi ka kung di ka makatugas tanan nimo ni bawan. Sundon gyud nako ang imong mga gitambag nako, daday. Imis. Ako naman di ay. Ako lang si answer. May siguro. Ay, may siguro nga tuon na lang nako si Glinda sila. Dili ko buwat nga siya pa'y mo anin ako. Ingon mo to siya nga, sagad karong mga oras ha. Magpakita niya si Tasyo. Amay di siguro. Nga tuon lang ako. Hindi na ko makapaabot. Nga ako may istorya si Tasyo. Uy, hala! Puro magdunay na mato na ko. Binuangay. Siya sa magaling nagbinuang ako. Uy! UX! Uy, hala! Yun na. Hala! May nagwara-wara o puti nga panyo na nang nagpasalipod si kahoy. Hala! Di ba ka Nastasio? Bebe, akong klaron. Manaw ko. Aha! Murag siya dyan na. Yan na siya paingon din eh. Ngayon lang kinakabantay siya. Pitch. Siyo! Pitch ako ni Pitch. Daan pa ko! Ikaw agad lagi. May kaya nakatiming ka nga na ako karon din eh. Kung nakita ang kagapon, nato ka sa ilang lolita. Hindi ka-istorya sila sa Glinda. Mo ba? Ay, nga lang mo ko na mo. Lain na ni mo. Ko na mo hapit na gabi din eh. Ay, DGP. DGP? Delikado gabi, Pitch. Bitaw. Sige, ugrobe nga mga barangay tanod o ang mga pulis. Ibantayan nila og maayo ang atong payag. Mo nga, nanayming lang yung ko ng mga orasa ba? Magkani kinakitaan pa ko ni mo. Kahit mula ka ra ba unta ko, ilang Glinda. Kay sagad ka ng orasa kuno mo magkita. Tinoda. Tinuna. Daan pa ko. Pero naglikay ko dito kay mas samot nga naay mga pulis nga nagbasbaha sa atong dapita. Kamo. Peace! Si Peace. Pero siyo, kumusta man? Kumusta ka? Okay, ragay ko, Bitch. Ako may nabalaka ni mo. Anong karoon naman sa kang patimaw? Ay, di man nakagitan. Siyo. Sus, nakinindot nga ibalita ni mo. Ano saan na? Nakaila ka atong kauban pirmi ni Renato kanina to. Katuang, dali, tanaw ko. Katong doon na iuwat sa iyang naong, dali dapita ba? Tanaw ko. Dali. Naong din yung kitudlo. Kamuanga. Banto lang itag ko sa way itudlo na naong. Bangang kailong. Sito. Uwat sa iyang naong. Kato ba? Kisa si Kukoy? Si Kukoy? Dili ka tong Kukoy, bet. Si Kukoy ba, Kukoy? Nasa gisulti na ko siyo. Andam ko na siyang mahimong testigo sa batok ni Renato. Kay usa ko na siya sa tulo ka taong nagpatay mismo sa inyong amahan. Unsa? Siyukid ko. Nasiyuk ka na. Siyukid. Na ako na siya gihuptan ng mga ebidensya siyo. Tinuna. Nga nagmatuod nga gisugo sila ni Renato aron jud ko ipapatay katong iyang amahan kaniadto iyang amahan inyong amahan. Wante ka deep size. Ay mo ba mo kana ayaw na karusko ko nagpuyo nagapos dulho. Wow but kagdulho dili ko bit lagi lain nga ko kita na uwat ba nasa bukid sa tuong ato nasa bukid sa tuong wa sa wang Wang toong. Sa tuong, ha? Dili sa wang. Dili. Sa tuong yun. Pero yun na. Murag lisod kayo na tuhuan na to dahil na. Diba o biyata? Kung unsa na sila kasuod ni Renato kaniyadto. Pasin biya o gipasakay lang ta niya. O ikaw gipasakay lang ka niya o mabutang na o niya hinuo dani sa alanganin. Diba? Well, di man siyo. Okay naman siya mga gipakita na ko nga kanabang nagkabikil siya si Renato sa laing isyu. Uy.
nagkabikil sila. Oh, Saan sa mas numero? isyo komentaryo. Lagi. Mingon man kapits, nga naa siya yung mga gihuptan ng mga ebidensya sa pagpatay nila ni Papa. Unsa man ang ebidensya, video o litrato? Wa man sa mutsulti na ko kung sasyo. Wala ka na paibawa kung unsa ng ebidensya ngayang gihuptan. Ana siya ha? Ana siya. Bantay ka. Tanawa ko. Oo. Ni ana yung kamot. Oo. Ni ana sa pikas kamot. Yan, idukko siya gamay. Mingon naman siya nga ligon ko ng mga ebidensya. Ana siya. Wala ka na pakita kung unsa ng iyang mga ebidensya. Awa mo hinuon siya. Pero na siya gikuptan nga cellphone nga mao iyang gituldo nga naa kuno dito ang iyang mga ebidensya. Aha. Anak ko kang iyang naw mo ebidensya kay sige magtudlo. Imong gan tanawa imong naw imong gitudlo. Si Kukoy ba? Si Kukoy naman, uwat na may uwats now. Pero Mayo. Juan, Mayo siguro nga ato na may istorya sa Kukoy ba, personal. Ha? Ato na istoryahon, nanghil tang ibit. Lagi. Di mo si Bite. Koy, lagi, taga-tuong. Huwag ka mo. Juan, dagan ko mga ipangutana o niya. Aron masiguro na to kung tinud-an na'y bagyo siya nga mutabang pabor na to. Ano ni? Pwede man na to siya atoon sa ilas yun. Sa to. Ano ni? Ang hitam kang ani to, ano to speakers. Nabalik. Ano ba? Pwede man na to siya atoon sa ilas yun. May mo magani ang karon yun na yun. Uy, nakaroon sa ila. Ulayo biya ng tong. Nahapalugamay suwang. Lagi, gani. Asa kailan tag-its-its? Si Itich. Habal-habal. Come on. Di atag oras, mabot tayo dito. No, sige. Ato na to karon na yun. Aron may storya yun na to siya. Nagkatawa ko sa tiguang. Ha? Nga naman rin. Inihangyo lagi taon siya na ako. Oh. Ngay ipaatras ko nun ako ang akong kaso batok ni Tasyo. Uy, iawa ko na. Ipatras niya, kaya nga naluoy siya. Naidlok siyang tukhangon sa mga pulis kay nagtago-tago naman eh. Kadimalas. Niya, bisugot ba ka rin? Buang. Meron ko taong sugot mo ko. Moro na legal nga paagi nga mamatay si Tasyo Nel. Unya, ako pa nang usika ng higayon. Gusto na ko nga mabungkag ang iyang bagol-bagol sa mga armas sa mga pulis. Unya, sa may reaksyon sa tiguang rin, nga imong gibalibaran. Aw, namingoy taon. Naibaw kong naluoy siya naguna-una siyang pinanggang apo. Pero wala siya mahimo kay. Nagpaabot na lang ko sa balita nga hayao na siya sa sunod nga adlaw. Maayon, may tabo na rin. Mauna, kay kon hayaon si Tasyo. Ugma, sa sunod adlaw, kanang tiguang, mauna say hayaon. Magsunod dahil sila rin. O kayo. Mo ginamahitabo. Kinanglan na gyud nga limpyuhan na nato ang dan sa atong kadaugan, Junel. Apa ni mo rin excited na kay Kuana. Naginam-hinam na dyan kayo kung mahibaw na. Busa ikaw, manihuasab ng akong gipatrabaho ni mo. Oo, rin. Gamay na lang sa nigkuwang kinagawa. Hipuso na yun nato sa lantanan. Wa naman sad ko makakita ni Pepito sa ilagaw. Nagsabot man ka mo nga magkita karon. Unta to, pero ako siyang gapit sa ila. O may tao. Ikaduhan ako nagbalik-balik. Kaya nga no, nagkita na ba mo si Tasyo, gaw? Wa pasabgaw. Karong adlaw, gyud magpakita si Tasyo. Tingali, naglikay itong magpakita kay napamidaghan tanod ang mga pulis nga nag-roving sa palibot kaw. Basin og mahadlok tumugawas kaw, uy. Narasad, uy. Kay delikado gid kayo nga makitaan siya. Kalisod sa kinabuhi ni Tasyo, kaw. Para na ko, no. Wa na gilaing solusyon ini. Mo surrender na lang gid siya sa mga pulis. Aron dili siya mahimutang sa dakong peligro. Maulagi unta. Pero, saon man. Makuyawan na sab siguro siya mubalik ka, uy. Kay basin og unsaon gihapon siya kun pananglit. Mo surrender sab siya. Maulagi sad. Pero pwede man og matabangan nato siya ba?
Ato na to sa surrender sa mayor ba? Kung ato siyang may istorya pagbalik, ato gi siyang dasigon gaw nga mo surrender na lang yun. Bitaw gaw. Kay bisag unsa uno siya ragi alkansi gaw. Mas maayo nang atubangon niya ang kaso ni Renato. Total, makasukol man siya kay tabangan man sa siyang lulugoryo. Mao gyud. Naluoy ba gyud si Lulugoryo niya gaw? Ay, nahibaw kong nibati gid si Greg giniyagaw. Og, nabalaka kaayo siya ni Tasyo nga basin og dunay daotang mahitabo kon magpabilin sa ingon ini permi. Iampo lang gyud nato gaw nga unta walay daw utang mahitabo ni Tasyo. Kago tayo sa... Ala, dati sa Pascal. Pascal. Layo pa kayo ang ilaw niya. Wapag yun na to siya misturya. O kamo. Kining ani ni. Mayon man na to, balik ko na to ugma siyo. Ngita naman sa kang ani. Bida ni ani. Kuan, mahay mo man, Pits. Pero ang pangutan na ba, kung naa ka siya ugma sila? Ha? Suwayan lang na to. Sige. Balik ko na to. Bahalag, layo na ila. Sige. Balik ko na to. Lagi. Ay, kabala ka siyo, ha? May istorya lagi ni mo si Kukoy. Bida sa si Kukoy. Ay, papulata rin yung Pits. Kinahalan yung Pits, kinahalan. Pero lain po yato ba? Ha? Masaman siyo? Gusto na ko nga may istorya sa Lulugoryo. Nag-uol ba yung kuno sa Lulugoryo ni mo siyo? Nihangyo kuno siya sa mayor nga di lang kuno ka ipapatay. Sagdi lang, Pits, sagdi lang. Wala tayo mahimo sa desisyon sa mayor. Mas luwas ko din sa gawas kaysa na ako dito sa sud. Biis. Si Bis. Bitaw siyo. Kinahanglan nga may istorya gyud nako sa Lulugoryo. Gusto na ko siyang hangyoon nga muuban ako. Ha? Kaya nga naman din siyo? Asa man din mo siya dadon? Adto na ko siya dadon sa isla sa Binungan. Isla sa Binungan? Oh. Uy, kalayo ato siyo, oy. Kinahanglan nga madana ko siya dito. Ilikay na ko siya sa among mansyon, Pets. Kinahibaw kong delikado kayo ang iyang kinabuhi. Diha nga nauban kaniya si Renato. Pero ang pangutana siya, musugot ka ha, si lolo ni mo. Buhuyong ka siya sa imong una-una. Paska. Mansaman? Ha? Muna na kong pangutana? Hoy, siyo, musugot ba ka siya? Ha? Ato dito sa isla? Ay. Saan naman lang? Ako kung mo balibad, Pets, pangitaan yun ako na siya pagi. Nga mapugos yun ako siya da. Nga usao man mo kung digid mo kuyog. Ako siya kidnapon. Ha? Unsa? Ayan ang kidnap kay bata man na. Old napon. Imong old napon siyo. Kidnapon. Kidnapon. Kidnapon na to na siya, Pets. Atong kidnapon. O, come on. Tay panagundo na siyo. Kuya, punta nang imong nauna-unaan ay. Di ni Kuya Pets. Makaayo ni Lolo. May mo masuko siya na ako sa sinudanan, pero ma-realize ran niya sa unahan nga ako ning gihimo para raw usab siyang kayuhan. O, come on. Email! Si Email. Dili Mobile Legend. Mao lagi. Ninutood na mo katayuan, pero basin mo niya di niya masabtan, oy. Bala na, Pets. Importante nga maluwas lang yun siya. Ani ni, planuhon na nato ni Mayo siyo. Sa ani, lagi. Kita na sa siyang ani. Gimingaw ka nga. Gani. Lami. Ang luto, eh. Ha? Una-una na nato sa kapituan. Kabatay ka na, kapito. Una tamuhukom sa atong desisyon. Kapito. Mag-ampo lang ta, Pets. Nga masabtan ratadayo ni Lolo Goryo. Mag-istorya na gud una ta, Junel. Sumaya itong istoryahan ni Felix. May tungod dito, Libya. Siya tagda ni. Nagpatagda na ang babayhana din eh. Naghimura nagkasamo kinidapita. Ay, gusto lang kong masayo, Junel. Kung unsay inyong gawayan o nganong imo siyang gidapatan. Abi ko ni mo ni Felix. Mutugan na yung kunin mo sa tinuda. Nga dili lang kay ako rin nasukuan na niya. Kaming duha sa Renato. Gibuhatan niya og istorya nga naa ako no may mga dautang plano ni Sir Goryo. Ha? Uy, mao ba? Wa man siya musulti na kubahin, ana. Nga naa siya mga bati nga gisulti batok ninyo. Lain ang niya mga gipanagsultihan din ni Felix.
Sagad sa mga katabang din nanabi siya nga mga dautan kunuming tao si Renato. Oh, Labing siguro, hasta na ang inakang imong asawa nga si Nang Daday, aw iya po nang gisultihan og mga bakak nga mga istorya batok namo. kung tinuod man gani na dili maayo ang iyang gibuhat. Nagguba siya og reputasyon sa nindot nga dungog ni Renato og nimo. Mao lagi ni. Mo na akong ikalagutan og mayo. Gusto mo kanina ko na siya untang matilawan sa kung kumo. Ayaw. Matilawan sa kung kumo ba? Ayaw lang Sabdel. Husayo din nato sa maayong paagi. Lisod sa kayo nga makadapat ka. Labi na nga babae storibya unya may edad na sab. Magkalagot mo gud ni. Kada bang patagaan kag istorya? Ya, di mayo. Bitaw. Ay, sagdi na lang. Akong istorya bahin ana. Gusto na ko nga makatabang ko ninyo aron mahusay mo. Para na ko noy. Tambag na sa kuan ba? Tambagin lang na si Toribia bitaw. Nga di na magpatakag istorya. Kay mo na magsugnod og dakong kagubot unya din kung magpatakaw niya na nagyawit sa himbaba. Sige. Ako siyang istoryahon. Ikaduha na salon kaadlaw nga, uwa na ko kakita ni Pipito sa ilang bahigaw. Basin og nibalik sa iyang gitaguan dito sa tuunggaw. Basin laki. Nadlok siguro sa mga pulis nga nagsigi groving sa palipot. Mas maayo man sad kaw nga naglikay na lang sad siya. Basin og nahadlok lang gid si Pipito nga madamay sis mga panghitabo gaw. Hasta sa sitasyo gaw, o nagkin magpakita. Nangita lang tog timing gaw. Basig karon pipila ka adlaw, mupatimaw na sa tugbalik. Mayo unta. Timing ra gid ingon ini oy. Gaw. Si Pipito ay di apa ingon dinhi oh. Uy, hala. Paya nito hana oy. Mura magyud siya tagulilo, mukalit pa lang buto. Pits! Dayon din ni Pits! Saka na lang diretso! Ay! Kumusta mga gwapa? Yes! Thank you Lord, nagparol! Okay ra kaayo mi Pits. Kay nagporol man. Lagi. Di na kagikan uy. Diha naman ko sa among payaglin, diha ra ko. Ha? Wala gyud ko kita nimo. Siguro balik-balik sa inyo ha, duha ka adlaw gyud. Wag taw sa inyo eh. Ani ni, nato na sa ani oy. Kuan day kaning doon na koy balita ninyo. Kaning ani ni, nakita na day minitasyo. Ha? Nagkita na day mo, Pits? Kumusta naman si Tasyo? Kadayot, malipat gid akong mata, imbis kay matanaw ko sa inyo na yamin ko sa porol. Baskog pa man hinoon kayo siya kaluoy sa Ginoo, baskog. Nagkita mi dito sa among bayag. Unya, namin kila kaulit. Motong, wag ko nimo makit-iglin. Duha ka adlaw kay gabi naman ko kayo nga nauli. Ay, maudi ay. Happy maguna ko. Asa na sad kami paingon, Pits? Pits, wa ba'y plano si Tasyo nga musurrender sa mga pulis? Anay ni. Sa bida gini. Ay, maraga. Wa pa man gyud sa karolet, wa pa gyud. Kanang, ako na ba itong gingnan? Pero matod niya. Safety. Kabantay ka ng safety? Safety ko no siya. Kung naa siya gawas kay isod ba kung naa siya soj presohan. Di man safety. Pero Pits, delikado kaayo nga nasis gawas sa nga tinguhaon sa mga otoridad nga patyon siya. Uy, mas maayo gyud tingali nga mo surrender na lang siya aron malikay sa disgrasya. Dito, Pits. Tambag di siya, uy, nga mo surrender na lang gyud. Lisod kay na magsige na lang siya tago-tago, uy. Ayo. Maugi. Hala, si Renato. Kaw, ayaw pa tayo na ha. Ina nga dili ka mo dawat o bisita kay busy pa kay ka. Ayaw gaw. Ato lang pala yun, Nana. Niya day mo ibisita, Let. Oren, si Pipito. Musta, Pits? Okra. Sa'yo, Kok. Okira. Kumusta na karon ang imong pinanggang higala nga kriminal? Asa naman siya magtago-tago karon? Wa ko may ibaw rin. Ouch. Sorry. Pasensya na kayo. Ouch. Pasensya na kayo litha nga nakahisgot na noon ko ni
din sa inyo, ha? Dili maayo nga maghisgot tas mga tao nga way bilis katilingban, di ba? Depende na to. Kaya di ba yata nang gipasangin lang dautan? Sagad hinuon, katong mga mamasangil, maoy labing dautan. Kuan, para nako no, wa may kaso nga maghisgutan ni Tasyo ba? Pero, dili patingali nato siya mahukman kon, unsa gid siya. Pero sa gibuhat niya sa kong amahan, og nako, lit, para nako, sobra na kaiyang gibuhat, oy. Angay na gid siyang matawag nga usak ka mangtas nga kriminal. Di na lang may gustong ihangyo ang tanimo nato. Oh, unsa man Glenn? May mo ba nga mutanaw mi sa imong samad pinusila ni Tasyo diya nimo? Ha? Kinahanglan pa dahil nga makakita mo sa kong samad? Kinahanglan yun. Para mahimo min saksi sa kamatuoran kung kinsa gyud nagsulti ninyo sa tinuod. May kaso, Glenn. Andam na ko ipakita ninyo ang akong duha kasamad sa dughan ug sa kuntian. Sige, andam na mi mutanaw rin nato. Dira. Niya. Mori kong samad sa dughan. Ug ngayon man, samad sa tiyan. Paliw kong kuwas bindahi. Dira. Ew! Ay, palihog lang rin nato bitabunin na pagbalik ang imong samad, bi. Okay na. Mito na minimo nga naagyo kay samad pinusilan. Salamat, Tit. O karon, nakita na ninyo ang ebidensya kung kinsa gyud namo ang nagsulti sa tinuod. Pero... Wanay kaso na ko, Glenn. Natural gyud kayo na nga mo saksi tas kamatuoran. Pasensya na kahari na to. Wa may daotang intensyon sa among gihangyo nimo. Gusto lang gid namo nga masayod sa kamatuoran. Sa ako nang gikaingon ninyo, wanay kaso. Ang taong naadapig sa kamatuoran, di gid mahadlok nga mo pakita sa matuod nga ebidensya. Busa karon nga kamo nakasaksi na gid sa matuod. Inaot nga mablihan ang inyong mga hunahuna kung kinsa gyud namo ang nagsulti sa labing tinuod. Doon ay gisulti si Jonel na ako, daday. Ambot ko unsa katinuod nga mao ko na naglagot siyang Toribia. Kaya nagpataka lang ko nagyawit sa mga tao din Gidaot ko na silang duha si Renato. O maray ang sulti nga doon na ko na sila mga daotang plano din Mauray gisulti ni Jonel? Oo. Mao ko itong iyang nadapatan. Basid og tinuod sa... Ikaw, Be. Kamu magisuod ni Toribia. Wa ba na mga gipanabi si Toribia nimo nga mga daotan? Nga batok nila ni Renato o ni Jonel? Ay, ako gud hinuon. Musulti ko sa tinuod nga naay mga gipanultis Toribia na ako batok nila. Sama sa unsa man pananglit, daday? Naay gisulti na ako sa Toribia nga matud niya. Nakitaan ko nun niyang naghukas si Renato siyang sinina. Dito siyang kwarto. Unya na ibong ko siya. Kaya wag siya nakitaan samad siyang kalawasan bisag usa. Oo, sa? Way samad? Mabuday mo ni Toribia. Mao na nakadaot diha. Mao tingali nga suko kay Jonel niya o nadapatan hinoon siya. Pero mura biya sa tinuod ang gisulti ni Toribia, Lex. Kanang mura di, ginakay mura man. Kaya nga no, nakakita sa ka nga wagi sa man sinato sa iyang kalawasan. Wag man hinuon. Kana, mao na diha. Yamito sila ka sa mga tabing Toribia. Gawas aga Lex. Nabagdud laing gisulti sa Toribia na ako. Mau ba? Kini, storya to magini ba? Storya magini. Unsa man ito, sultihin ko. Sultihin ko, Bi. Ikaw ba, maritos yung ka. Unsa man. Sutihan tayo ka, pero magsabot Nga unsa man. Ayaw gid pa nabis uban ini. Sige. Sulti din. Sulti kay maminaw ko nimo. Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo.
O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.